is the sun. Dari lang ayag oh. Hello! And I come first time meet. Pwede ka to. Ako sa kaya wabi ako Hello! Hello! First time meet si Inday ko. Hello. Hello ninyong tanan. So, everyday din sila na adiri kasi sa promote. Oo, kisa niya kabaw sa tanan sa mga May buntag mga bay! Mga bay! Mga bay! promote mo ka. Arami! Mani mga bay! Ay na sila! Mga beauties. Martis! Pakita na yun. Check. Hi Vilma, tayo nasa Pennsylvania. Hello. Hi, kumusta ka dyan? Martis Nadiri si Inday Kapkap. Sumba pa mo. Yung namo sa Inday Kapkap. Diyan is our capital city. Sambuanga del Sur. Bayan na naman. Bayan. Picture sa uli! Picture sa tanan! Hello! Nada po ni nagsamok-samok. Nagbisita na po siya namo dire sa Ibo, Marty Hub. Hi, my mama in Florida. Hi, mom, miss you. Hi mga friends sa Denka. Arita sa Martis Hub sa Ibo magsumba. Ingon bi ako ninyo ha nga magpuyog ka. Bye-bye. Hi, Mel. Sikat sa YouTube. Mel, i-search ang Inday Kapkap sa YouTube. Hi, Mel. Search sa YouTube. Inday Kapkap. Kay makita ni mo. Dera kamera ha, dera. Dara ng kamera. Magtanaw ko lahat dara di ay. Picture sa mga bay. Ako muna to. Basta taga May buntag mga bay. Pasalamat mi giduol na pud mi ni Inday Kapkap diri sa among hub. Pasingot ta bay. Si Inday Kapkap. Dali,
mga kuha ninyo dire, mo kabisayon gud. Ha? Kinsa man? Ali, ikaw promote dire. Kinsa man? Kanang ina ba nga kanang panganhi mo dire kay Pangalan mo dire every day 9:30 to 10:30 in the morning. in the morning. Monday to Saturday. Lain-lain ang instructor. Tanganin mo kay Natay 10 days challenge. Start karong Monday. Unsa nga challenge? 10 days challenge pa yun. Kanang pa-slim? Dayon unsay prices ana? Ang planon pa ang asa ang awarding unsay mga prizes. Basta nagkuan ako, Nagplano na. Nagkuan ako kinsay mga appeal. Dayon dili lang pa sexy sila mga bay. Naabot sila travels. Yes. Kausapan gyud. Travels abroad daw nila. Guwapa. Hindi lang sexy. Kundi Pa healthy. healthy and enjoy life pa. Life. Okay, maglaag day mi ani. Basta day makalag mi Hong Kong mga bay no. Yes, Hong Kong. See you Hong Kong. See you, Hong Kong. Ko makita. O dira Sa diya sa taga Qatar. congratulations kay ani daghan kay nag-ingon si Hi, Mama. sa Hong Kong. Kanang usani kanang may Salamat kayo. may kang ikid-ikid ba? Ikid-ikid. Ay, see you, Hong Kong for lang, bilang kabuuan na lang. See you. Sa ding bulan na. Mami, Nara si Nanay Martis. Oh, thank you. Oh, dara forever yan. Oh, napaka-sexy pa kayo. Tanawang body. Grabe yan. Bodies tag-iya. Oh, nara. Ay, ka-sexy. Among taguan sa among ang kamay. Ay. Gamay na lang kayo, no? Hello, sa akong bana, oh, sunday kap-kap. Asa na yung balan? Shout out sa nagsunod ni Inday Kap-Kap ni message na ko si Archaga. Basta taga-Giwanon, Argao. Archaga Cecil. Cecilia Dayo. Taga Sambuanga del Sur. Dali na mo kay natay kauban nga kababayan nato si Inday. Si Abay di ay taga-Pagadian din ni Siya siya. taga Dumingag. Yes. Ay, taga Pagadian ko dai. Pagadian is our capital city. Hello, Pagadian. Magula lang niyo ron dai. Si Milo. Taga Ibong me. Wa nagpaliupig ang taga-Ibo. Salamat kayo sa mga fans ni Inday Kap-Kap. Maria Art Archaga. Nasa sa private ko na siya. Regards sa pagkaninday Kap-Kap ha. Ganawa niya ang video niya ha. Mas Vilma tayo. Diaray mo friend sa Inday Kap-Kap. Mas Shoutout niya sa akong kauban sa Qatar, si Joanne Claire. O sa Saudi nga si Rian. Gigan ni Saudi day? Akong amiga, Qatar ko rin. Sa akong mga anak. Oh. O sa taga-Australia. Sige. Oh, hello ninyong tanan. Welcome dahil mo diri everyday sa Martis Hub. Okay, kada adlaw din sila diri from 9:30 to 10:30. Yeah, dili lang ni pa-sexy daw ang ilang mission diri. Nasa sila pa-healthy diri, nasa sila yung mga China, mga tea. Nasa sila yung Herbalife diri mga bay, no? So, dayon, dili lang iunani na po sila dahil mga planong daghan nga. Malingaw jud ka og mawala ng stress. Kaya po. Nya, 30 pesos lang everyday. 30 pesos. Ah. Saan? Wala, may pagkabi ka, bawa ka. Kaning usa. Gidaw. Kaning usa. Thank you sa Inday Kap-Kap. Pwesto pa yan. Tirado kang bisita ha. Pagka-perfect ba, oy? Wala na kayong body. Ha? Bago lang ako dili. Buwan pa kita. Nakaitag barko sa buka biya ng unong biya. Anamel Mundaga o si Amelita Mundaga. Kumusta na mo diha? Nasa Tulaw, Denmark. Hi. Sambong ka, Sa sambong ka Inday ninyo ha. Kap-Kap. Oh, Nag-school na, high school
kali. Shout out sa mga taga-Argao nila. Taga-Argao. Si Annabelle. Oh, maldita kay Exxon. Si Annalyn. Si Annalyn. Yes. Natay bisita mo mga maestra sa ibo. Oh, sige, uma pa rin kamutan ako makasayo ko. Pagdalag photo lagi. Sino daw kita na po na? Ako igsoon, hindi mo kayo na sa YouTube mo. Teka. Melody, i-search. Imo ya ano? Abi, Annabelle, imo yaan. Sige na. Kami mo nila ay. Mga siksi kita diri mga bay. Susulan. O kadag stand karon ba? Dako mag-stand. O kadag karon. Rakita kita na. Dito na dito rin. Itong diyan kay. Dili kay klaro atong klaro ra tong PI mga dagway dili. Dia kami gagawin. Pun pa ni. Mana ang nga sa mga nangita. Mga bay, bali ako si Cristo Herbalife, mga bay. Herbalife kay Herbalife. Nya ang baso tag sa kapitsir mga bay. Sina kayo tungod sa Herbalife. Oh, sa exercise. Unsa na imong lawas sa una? Gamay yung chika. Ikaw na. Nahilis sa tingin. Nahilis sa exercise. Shout out mga bay. Ay, Christopher, ibang uyab diri oh. Wala mo po yung uyab. Okay. Bibo kayo sila diri mga bay. Yes, in. Lingaw kayo. Oh, dara mo ni nagbira na ko taon. Paingon diri. Mo lagi. Lungon kayo. Nahubungan mo na sa kasi ninday ka pa. Kasi kay siya tayo. Pagkakat siya mga ano. Kinagkap. Kasi paling kamo. Sabot ni kagwapa kanina. Good. Charon. 4 years old. Pila nila? 54. Ano ka Oh, walo iyang anak. Oh my God. Dapat mga 60 diri tulo ka buok oh. Oh, sige. Wado ka na kayong nani. Mga 60 kayo sila. Oh, Herbalife na. Oh, tawag na sa Herbalife. Ay, tara. Iso pagsuot ang imuha yung nana. Pinaigwad ba? Pinaigwad. Capture lang kanang pindutan ng camera ba? Sige. Kaning camera pinduta. Pwede ra mo picture. Kaning kam. Natabunan. No, dana ka gawin. Kani mo yung pindutan. Okay. Sige, pwede ra dai. Sige. Kay gat. Oh, dali po. 1, bigas na po. 1, 2, 3. Ay, oh my God. Ako, papi ako. Sige. Back to back. Ang mga D60 patali patubangan. Dapat kumibuhay kami yung kinsa nila kapag. Lagi na ako kay gat din daw ninyo diha oy. Klaro kayo kung ano. Ge, panikabot. Okay, left and right. Selfie is live. Tawa. Busy kayo si Inday. Ako'y nagamit sa iyang camera kay busy kay siya. Walang katapusang selfie. Walang katapusang selfie.
in taon sa nag-video, ano?